Ako rin to nabalaka sa imuha dong mga tuyo ra imong sudan. Uy, hala, unsa man ni? Kalasgaw. Uy, dong. Unsa man ka diha, dong? Kaon lagi ya? Nagkaon ka diri daplin kalsada? Oo. Sus, Mariusip, unsa man na imong sudan? Tuyo lagi ya? Naunsa man tawon ni nga tuyo imong sudan? Oo. Nganong diri amang ka nagkaon, dong? Maulaw lagi ko sa eskwelahan niya. Maulaw ka sa eskwelahan? Oo. Agoy, kaluoy, tuyo-tuyo raning bataan ni. Makayuti ay ba yan dong? Saon man, wa may kwarta si mama, way pagpalit o gulam. Grabe na, makaagwanta po ka nga tuyo-tuyo ra ka. Nga parat magkayo ni. Saon man niya, wa may kwarta. Grabe no, paita giday no. Asa man day ka nagaulian? Dito sa kalagi ya? Dito pa higit sa bukid. Oo. Ikaw ra isa diri nagkaon kay maulaw ka mukhaon dito sa inyong eskwelahan di ay. Oo ya. Sus. Ako rin to nabalaka sa imuha dong mga tuyo ra imong sudan. Ini asa man imong tubig dong? Dito na sa eskwelahan nun niya ya. Wala kay tubig dala diri karon. Wala ya, kay wa may isudlan ako ya. Sus, Mariusip, wala kay tubig inyog matukan ka diri Unsa man taw ni ambi na lang tubig be. Ihatag lang ni siya na tubig sobra diri imo na ni para dili ka matukan. Ano na lang dong, grabe naluoy jud ko sa imuha dong ba nga tuyo ra imong sudan. Ano na lang ko ihatag sa imuha karon nga gamay nga tabang, may na lang nga pangdagdag na lang og palit og sudan nimo ha. May na lang ni nga kuan pangdugang sa imuhang kuan dong ha, imuhang palit og sudan aron dili nakasigig kaon og tuyo. Ay nasigig tuyo dong kay makaiti ay ni tuyo dong ba naluoy jud ko sa imuha dong ba. Tagaan na lang ti kag kwarta karon no pang palit nimo og sudan ha nya. Ang palit og sudan para sa inyo ha para ugma nimo. Nya eskwela ka para ugma dili nakasigig tuyo. O diha na lang ang kwarta dong na 25 dong imuha nang 25 dong. Tinuod niya. Tinuod na dong imuha na ha. Salamat aniya. Sige walay problema dong kay naluoy jud ko sa imuha dong ba nga tuyo ra in town ka makayuti ay banin tuyo. Sus, Mariusip. Balik ko na kuya. Salamat kayo aning kwarta ya. Sige walay Kapalit na migsod aniya. Mo ganay no kay nakonsensya ko sa imuha bawat tuyo ra ka nya nag-eskwela ka. Pero believe ko sa imuha maskin tuyo ra imuha sudan dong. Eskwela gihapon ka. Dili ka pare sa uban nga bata na og walay sudan dili mga eskwela pero saludo ko sa imuha kay eskwela gihapon ka maskin tuyo ra imo sudan. Pero konsensya ko sa imuha suggest ko sa imuha ayo palabi ni tuyo kay makayuti ay ni dong. Sus grabe bataan ni makahilak yo sa imuha sitwasyon dong bang tuyo ra ka sudan. Ya ikaw ni bahala na taguin ang kwarta ha. Salamat aniya. Sige. Basta taguin ang kwarta, palit na lang sudan ninyo niya ha. Aron na lang sudan para ugma ha. Oo ya. Nya, dress ako. Oo ya. Salamat gid aniya. Sige, wala na problema dong. Amping kanunay dong ha. Ayaw palabi og tambay diri dong ha. Kay nabi ka daplin kalsada no. Lisod na kaayog tapsingan ka diri ha. Oo ya. Ka diri adto na yung eskwelahan ha. Nya, dress ako. Oo ya. Salamat aniya no. Sige, wala problema. Grabe luya bataan ni. Uy, nagtuyo ra in taong sudan Sus. Makahinomdom ko sa akong pagkabata sa una bang elementary ko nga tuyo ra pugog sudan pero dili pud lalim ni nana oy makayuti ay bayan ng tuyo no. Grabe bataan ni nga.